handumanan sa kaawit. Ano para siyang kagi ka doon? Mauginig sa kababay nga taga Linaw, Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo nagkasangan nga yan. Kisa ba ning nanawag? Number man eh. Hello? Hello, mga tanong na kung napapa si Mama Leslie diha. Si Ate Leslie? Niya pa man, wa pa siya makalakaw. Kinsa day ni? Ang iyang anak si JB. Ay, ang iya din ng anak. Gusto ka makisulti niya kaya kung ihatag niya ang cellphone. Ay, nalang, masig busy si Mama. Paling lang kung sulti nga, nanawag ko ha? Sige, busy gid siya kay naaman to siya giluto. Sige lang, manawag lang niyo ko balik. Kinsa din eh? Si Yen. Nagsige na doon ay magtiksanay sa akong anak yan. Ate Les, magkalitan manggug ko kay bisag gabi dako, mukalit lang siya text na ako. Unya usahay manawag pa gyud. Mao ba? Ay ako mangugyatag ang imo number aron kun may tuyo siya nako, diha na lang siya nako patkuntakon sa imong cellphone. Te, buutan na si JB? Uy, purya-buyag, wa jud ko ikasulti anang bata. Buutan kay na iyan. Si JB na sa tingali ni Ay. Hi, kumusta? Nakakauna ka? Ayaw pagpagutom ha? Pag inom mo niya og tambal kay miingon na ba si mama nga naglapat ko no ang imong o. Kakaring ba ning tawana uy? Ma-in love mong sabta ini? Naunsa ka uy? Nagisay mo ko kadiha. Nalingaw mong kung nagbasa sa text ni JB day. JB? Ang anak ni Ate Leslie? O day. Nindot kay mga tinextan ning tawana. Caring kay na ako. Basin og unsa na ha? Basin og ma-in love ka ng JB. Ayog kalimot nga naa kay uyab si Dave. Wa ko malimot anak day uy. Inamig ko naman sa ning ako ni JB ba? Usa pa, wa ko makakita ko nun sa hitsura ng JB. Pero gwapo baya ko na si JB ingon sa Ate Leslie day. Mura ko og feel Unsa te? Birthday? Birthday sa usa na kong anak. Unya ato ta sa amo ha? Ay, ayaw lang ti uy. Ay, ayaw ko balibare, Wa bi tay duty anak kay Domingo gid na. Mauwaw ko ti. Ngano ko taon nga mauwaw ka man nga wa man ko laing bisita. Ikaw lang si Chris. Kinahanglan nga magatugod mo aron magkakita mo sa personal si JB. Mao ning akong anak yan si JB. Hi, En. Hello. Nagkakita na kita sa personal. Gwapa man di ka? Ha? Gwapo Nalagi. man Uy. So na mo diri kay mga na tadali na mo. Uy, babay. Dadaan na sila. Asid mo na kita, uy, kay mga una. Naunsa man kadiha nga nagsige mo kag tutok ni JB. Salamat si mong paghatod na mo, JB ha. Okay na ay. Sige ha, masud na ko kay kibiyaan ako kay Chris. Nag-una-una gisa ka ay. Yan, edit lang. JB, imong kong gikunita na akong kamot. Kumusta nito gingon ako di mo sa cellphone? Mingon biya ka mo. Ibo kong sugton. Kung magkita tas personal. Kuan, sige na uy, lakaw na. Kitingalit mahibong sa Ate Leslie nga nung nadugay kaghatod na mo. Di man kumulakaw. Kung di ka mo sugton. Unsa? Wala ka. Di ka mo uli. Kung di ka mo sugton. Malay mabuntagan ko din eh. Ngano gud ka? Sugtan na lagi ko. Kay mulakaw din ko. Sige na lang uy. Oo na, gisugot na tika. Uyab na ta. Unsa? Imong gisugot si JB? Uday. Unya unsaon man na ron? Kung mahibaw si Dave nga may lain kang uyab, patay gid ka. Ang butay uy. Naglipog ko kung siya ang buhaton. Mahal ako si Dave. Mahal masab na ako si JB. Nga nung nakipanuri man kanako din sa dapin sa dagat, Dave. Ganahan lang ko din eh. Isamok. May daghang tao. Nasa man ka? Nga nung goal man kinang naong ni mo. Nga na day ka? Unsa ko nimo kamahal yan? Dave, ang sagot ng pangutan na ha. Gusto lang kong mahibaw. Dave, mahal ta ka. Musugot ka ko nimo kung dili pa ta ka mahal. Salamat. Pero nga ano laging wa man ka mo reply sa akong mga text nimo. Unya kung tawagan ka, imong i-cancel. Kuan, kining... Gusto na ko makipanuroy nimo gahapon. Kaya atong first month sari. Pero di ka kam kontak. Nalimot ka nga atong first month sari. Dave, sorry kayo Dave ha. Unsaon manggod nga dito manggubas akong auntie. Importante kaya akong gilakaw. Sorry kit kaayo. Mahimo ba yan? Ayaw na lang ko bakaki. Dave,
Dave, Nakita mo si JB nga nagkuyog. Gihatod ka niya sa inyong gipuyan. nakaila ka ni JB? Kailan ako ang iyong inahan silang Leslie. Unsa? Uyab mo ni JB, di ba? Tugani ko. Uyab mo, dili ba? Dave, sorry. Nakasako sa itong relasyon. Oo, uyab mi ni JB. Dili. Dave, pasaylo ako. Yan, ano kahimo mo kayo ni? Sabi ko saan ni mo. Dave, okay sana ko ning tanan. Kay parehas mong duha nga akong gimahal. Bisag kinsa pa imong pangutan unday. Di gyud maayong imong gibuhat nga naglumpong kag uyab. Day, Chris, unsa may akong buhaton? Kinahanglan gid day nga mamili ka nilang duha. Dili gid na mahimo nga duha sila sa imong kinabuhi. Ako pa nimo, imong sultihan si JV nga may lain sab kang uyab. Naibaw ka nga uyab ni si Dave. Ako'y sudda ni mo. Pero gainan ko ni mga una na mong uyab sa Dave. JB, Dili maayong duha mismo kinabuhi yan. Kinahanglan mamili ka mong duha. Ug kung si Dave ay mong bilion, okay na ko. Kay una siya sa imong kinabuhi. Ug kung ako ay mong bilion, ikalipay ko kayo. Yan. Nakadesisyon ka na ba? Kung kinsa naman duha ni JB ang imong pilion yan? oh Dave. Salamat kung mauna. Sigurado ko nga ako ang iyong pilion. Kaya ako ang una ni mong uyab. Ako yung pilion. Dili ba yan? Yan, tupag ako. Mas mahal ko nimo kay ni JB, dili ba? Yan. Nganong gihubo mo ang singsing nga akong gihatag nimo? Dave, dawatan ni. Ako ning ipalit nimo. Yan. Unsay buti pa sa puti ni. Gikasubok ko, Dave. O gusto ka? Kinahanglan nga usan ninyo ni JB ang akong pilion. Kay dili maayo nga magdoble ko og uyab. Og sorry kaayo nga si JB ang akong napili. Yan. Kalimti ko, Dave. Sorry, makikbuwag ko nimo. Yan. Di na ba yun mausap ang imong desisyon? Dili na, Dave. Mas mahal na ko si JB. Mao ba? Dave, nganong gihubo nimo ang pare sa singsing ay mong gihatag nako? Wala ni kapuslanan. Kaya mo naman kong kibuwagan. Huwag din hinalang kutob nga itong relasyon. Huwag agangay ni sisinga. Ilapay sa tagat. Dave, sorry. Sorry kin kaayo. Okay na yan. Di na ko ipamugos akong kagalingon. Huwag may mahimo. Kaya si JB ang imong gimahal. Ang hinaot lang ko. Ngaunta. Mahalon ka niya. Huwag dili ka pasakitan. Dave. May ihangyo lang na ako nimo. Unsa ka na, Dave? Mahimo ka ba na akong makakus? Bisan sa tapos sa gigayon. Nganong dili? Mahimo kaayo, Dave. Salamat. Yan. Dave. Di man ilang yan. Bisan buwag na ta. Mahal ta gihapon ka. Magpabilin ka gihapon sa kukasikasing. Kung manghinaot ko, kapag malipayon ka, ubay na JP. Salamat ka ako imong gipili. Pero mutuon gid ko. Gamahal ko nimo. Mahal ta ka, Dave. Maong may desisyon ko nga ikaw ginang akong pili. Dili ka magbahay sa pagpili na kuya. Kaya isaan ko nimo. Magbalipayon ka ba na ako? Isaan ko. Wa ko magmahay nga si JB ang akong kipili. Kay mahal man kay nako siya. Ug mahal sad kay ko niya. Ug nagplano na may mapakasal. Kanimo, Dave, kung namati ka man karon, hinaot nga imo ko mapasaylo sa akong gipuhat. Ug nga makakita ka na unta og babae nga alang gyud nimo. Dinay na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagani nga akong tampo. Ayong adlaw kaniyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rini Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Vanessa May, hingkod ang pangidaron og taga Cagayan de Oro City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong mama nga nag-edad og 52 anyos. Aron ihisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Tana Vanessa May, magsagop tag tubig. Tabang og daaning basi yung galon ug ingon man kining balde. Oo, ma di man ko na magsilbi ang balde sa uban. Uy, kay kusog mo kiba. Mga galon lang unta to kay may mga takop. May mga suod pa man ang ubang mga galon. Ug ako na sang gipang sag-uban sa imong mga manghod ganina. Ako ni daan ning balde ug ikidaan ang mga galon. Di man kakakabang mo daan ang balde kay mo kiba. Halala, sige tana. Managop na tag tubig kay hapon na oh. Ay, tana. Puno na makading tanan. Oh, ma. Og hinay ang balde ma ha, kay maslide ka sa kibaan na. Ay, di lagi. Anad na ko ani. Hinay ma.
Unsa? Mauna pa. Kakitagid ko. May pagkadakdak sa lubot ni mama. Ha? Nganong taong gipugos man gyud nimo nga kanang balde ang kausan mo, Sidra? Nga may pundo pa man ng tubig diha. Basta balde kausan pa gyud nimo. Ay, ang ako ba, nga daghang tagpundong tubig. Kay ipamubo ra nimo nang imo mga bisitas, anang imo mga tanom-tanom diha nga mga buwak. Ay, sus! Gamay na kong kalipay, initan mo pa man, hoy, Ramon. O gano'n tabangan man ko ninyo kasaba. Nga wa raman itong pagkadakdaka. Wa man kumaunsa. Sigurado kang wa ka maunsa. Ay, wa lagi! Naunsa man mo. Ma, basig na makakrak ka ha. Aron dili ka kasabang papa ha. Agay, ag-o ninyo, eh. Mura man nun og kamoy nagdaan ning akong lawas. Indang okay na ko. Ma, Agay, naunsa ka ma? sakit ako lawas. Unsa? Huwag maglisod ka sa paglakaw. Unsa? Di gihapon ka lakaw si Tiagaw? Hindi pa lagi gaw muli. Sa iya ka ng kuan? Kato bitong giingon nimo nga pagkadakdak? Ay, hambot lang lagi gaw uy. Dugay naman to uy. Wa naman niya dahil nahitabo to. Mga duha ka buwan na gudang nakalabay human siya madakdak. Unya, karon lang di ay siya sakitan. Dili ka tungod kay high blood as Tiagaw? Ha? Ipadoktor na ninyo oy. Kay matingaman lang ta. Nganong kalit lang nga di makalakaw si Tia. Taas-taas ka lang mong BP, misis. High blood na ko, Dok? Oh, maong magtumatag tambal, ha? Huwag ang bayan sa pagkadakdak sa imong sampot, magpa-MRI, ano ito maklaro kung anong maglisod ka na sa paglakaw. Kung may kalabutan ba imong pagkadakdak ini. MRI, Dok? Mga pilam sa gana, Dok? Maayong pagkadakdak ni Mama. Wa raman unta siya gibati sa pagkahitabo. Apan human sa duha ka buwan, kalit lang siya gibati og kasakit sa lawas ug maglisod na sa paglakaw. Og diha nga among gipa-doktor, taas gyud ang presyon sa iyang dugo. Mao may mga tambal nga resita. Kinahanglan nga ipa-MRI tungod sa iyang pagkadakdak. Unya, may gibati ka lagi adto sa. Unya wala ka mosulti kay mahadlok ka nga iadto sa doktor. Nadili na mangunsa ang doktor gud. Manambal gani noon ang mga doktor sa mga sakit ma. Uy, ikaw ba ang akong gikadlukan ang bayaran ng doktor? Iwa tay kwarta. Ma, unya unsa man nila ron? Nga mas dako naman noon tagasto. Ipa-MRI naman noon ka atong doktor sa bukog. Unya mahal man di ay na. Ay, nang paggasto. Lugunaw-naan na. Uy, ay dili. Di ka magpa-MRI. Di ta mamanik sa doktor. Oh? Pilisod ba kining atong lugar paglugsog, gumubalik tag doktor. Magabal-habal ba ta? Unya ikaw? Ay, maluoy lagi Ginoo oy. Mamaayo na ko ani. Ma, nanay mong pagkaon oh. Sige na, kaon na ma. Ma. Wa naman yung magtingog si mama. Natuog pa ka ni siya. Ma. Mata na ma, kaon na. Ma. Oh. Di man mo mata si mama. Ma. Mama, naon sa mga ma? Ma! Tabang mo! Si Mama, dili na mo mata! Ma! Ma, samot nga, di na natubada si mama ninyo sa ospital kay nag-uwan. Nya, watay laing masakyan. Habal-habal ra, kundi na maayo ang magsakay ang habal-habal ron kay dango kaing daan. Unya pa, unsama na to si Mama. Wapa mo tabibag na unsan na siya. Kung nga nadila na siya mo mata. Ako man siya himusuhan. May pulso pa man. Buhay pa man na si mama ninyo. Unya, lagi nga nadili man lagi siya mo mata pa. Nga naman. Huwag ka ni atakiha si Tiagaw? Ha? Giatake tingali na siya. Na-stroke ba? Ambot lagi anak gaw. Wa man sa taon may kwarta ikapatambal anak niya good. Mauna. Naglubog na lang si Mama sa banig. Luhoy na kayo. Sus, kung kwartahan palang unta ta ay. Mao lagi gaw. Paitagin na ni pobre ta oy. Kung may kwarta pa lang lagi migaw, amo na nagipa-doktor si Mama oy. Di na gina siya kabarog sa. Magsigil lang kigda. Oo, di na lagi siya kabarog aw. Di naman gani kalingkod. Mag-agay-agay man. Unsa? Kung na-stroke lang is Mama gaw. Ngayon dili man siya makabarog. Ngayon dili man siya magkalingkod nga mabatian pa magpuno niya apikas niyang kamot. Apan, wala lagi kunoy kusog. Maulian pa ka na si Mama. Ha? Gaw? Goal na kay ko sa kahimtang ni Mama. Kay luoy na kaayo siya. Magsige na lang og lubog sa banig. Mag 1 year na nga ingon ani iyang kahimtang. May naghatag unta na mo og wheelchair. Apan wa masad gamit.
kaya di man gyud makalingkod si mama. Sakitan man siya. Ang ak mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana, sa pagkadaktak ni mama, wa man to siya gibati adto. Apan human sa 2 ka buwan, nisakit ang iyang lawas ug maglisod siya sa paglakaw. Tungod ka to sa iyang pagkadakdak. Ikaduhang pangutana, pagpadoktor na mong mama, taas siya og BP. Kung dili man to tungod sa iyang pagkadakdak, dili ka nga mild stroke tong iyang gibati, dihang kalit siyang dili na makalakaw. Ikatulong pangutana, sige lang may patumar ni mama og tambal, kay wa man may ikapa MRI niya. Unya, kalit man siyang wa mo mata. 2 days gid to siyang naingon adto. Na stroke o mild stroke ha si mama? Tungod ka to sa gipang-inom ni mama nga tambal nga bisag unsa na lang. Ikaupat og katapusang pangutana. Mutuig na nga naglubog si mama. Luoy na kay siya. Unsa man gid kay sakit ni mama? Na stroke o mild stroke ba ni siya? Unsa may kalainan ana? Unsa pa man ang among buhaton ni mama? Kinahanglan ba gid siya nga ipa-MRI? Pila man kay gasto ana? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Vanessa May. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Sa makausapa, aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo sa inyong mga suliran, mga kalibo, gumunhap sa kinabuhi, mga butang na nakahasol sa inyong mga huna-huna. With my partner, who until now, nag-social distancing lang gihapon kami, si Atty. Eileen Bathan nga mo'y mutambag sa inyong mga legal nga mga problema. Ang akong matambagan kato mga medical, personal, emotional, behavioral, psychological ug problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Mamili lang mo sa among email suliran_612@yahoo.com or ariba mo sa among Facebook account kini ang akong suliran official writers page or inyo bang ipadala direktamente dito sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Nindakbayan sa Sugbo. Punto medical kang problema ni Vanessa May. Wow! Ayo ding pagpaminaw diha sa atong mga suking tigpaminaw ni Stephanie Lacion Rojas. Nag-shout out gani sa iyang papa ug mama sa atong Facebook, no? Kini nga akong suliran official writers page na Stephanie Lacion Rojas. Mayong pagpaminaw ni Merlin Lipalang, ni John Michael Badal, Marisa Munalika, Charlito Clitar. Palihog kuno kog a little detalya sa inyong mga gipadala nga mga sulat diri kanamo kay para mahatagan og maayo nga drama sa atong mga talents, na. Og si Rene di ay og si Lina Abila sa Sunok Lahog ning Dakbayan sa Sugbo. Ang pangutana, sa pagkadakdak ni mama, wala raman siya gibati adto apan human sa 2 ka buwan nisakit ang iyang lawas ug naglisod sa paglakaw. Tungod kaha to sa iyang pagkadakdak. Ning sugyot man tong imong doktor nga MRI, no? Kanang MRI, magnetic resonance imaging, usa ni siya ka diagnostic procedure. I really do not know unsa man ka grabe ang damage sa pagkadakdak sa imong mama. So kadton ta ko MRI pa, ma-roll out na to ang basig na ay kitawag na to pelvic fracture o nabay da sa sacrum kanang tumoy sa atong vertebral column, sa ato bang hip, sa pubis, o kanang tailbone, hindi dapit sa atong lubot, no? Ug simbakol lag na slip disc, kay kini ba yung atong luyo na ba yung vertebral column diha nga murag ipangpahil nga lublak, no? Dahil herniated o pull-up sang iyang disc, moapekto ang mga vertebral nerve nga naa diha nagsubay. So maunay mga hinungdan. Basi masabtan kun mog maayo nga na ako'y kaila so akong amigo, military man to siya, di ako mga pangalan, naigo to siya bala, no, kay counter lagi, naigo ang vertebral column, mao to hinungdan digid siya makalakaw na. Hangtod grabe, no, luoy lagi, no. So mao na nga kung dili madaog MRI o magnetic resonance imaging, pwede siguro og CT scan kay libre man tingali ni sa mga government hospital, labi na sa Cagayan de Oro City, nindot kay nang inyong hospital di oy. So duol mo dihang mga influential nga mga tao, social worker ba o mga politician nga maka-recommend ninyo nga ma-CT scan, no, kay para ma-guided siya ng doktor unsa man ang pagtambal, makita mo dito sa ilaw kung say na damage. Okay? Ikaduhang pangutana, pagpadoktor na mong mama, taas siya og BP, kung dili man tutungod sa iyang pagkadakdak, di kaha ni mild stroke tung iyang gibati dihang kalit siyang dili na makalakaw? Posible.
but not stroke, no? Kina i-control niya yung blood pressure. Kasi we all know, 52 man edad yung mama, mga 120/80 ang blood pressure. Kanya, depende sa kataas ang blood pressure, na siya mga anti-hypertensive medication, kung taas good kayo. Kung stroke man good, Vanessa May, ay kitawag na to hemiplegia. One half ra sa body ang yung tadi malihok. Nagwa po ni siya pain, no? So one half ra sa body ang malihok, kitawag nga namo sa pinulungan mga doktor as hemiplegia. Murag mahiwi, asang kamot, di na mo bayhon, magsungkod na, no? Mao na kasagaran maobserbahan nimo sa mga tawo ning agi og stroke, no? So mao na ako ikatubag ikaduha nimo pangutay. Katulong pangutana. Sige lang may patuman ni mama og tambal kay wala man may ikapa MRI niya. Unya kalit man lang siyang wala mo mata og duha ka adlaw. Siyang naingon adto na stroke o mild stroke kaha si mama. Tungod kaha to sa gipang-inom ni mama nga mga tambal nga bisan unsa na lang. Ay mga doktor dili man na mo atag tambal sa unsa na lang. So nagi indication ngano nga gihatagan siya mga tambal. Posible nga na mild stroke to siya or unsa man diha. So nam sila gitawag nato og transient ischemic attack, no? Daghang kay mga mahimong hinungdan. Mao mga tungod lagi po sa financial reason, di lagi po ta makapatuyang sa gusto natong pagahimuon unta, no? Posible sana siya Vanessa May nga electrolyte imbalance or nutritional deficiency ba kulang siya sa kuan. Mag-work up lagi, mag-work up yun. Usa ta mo hatag og tambal kun sa diha. Nga ma-exercise po siya, ma-move ang iyang extremities. Labi na sa lower extremity. Inyong ipang move, no? Nya, kung mahigda siya, bali-balihan ninyo from side to side every 2 hours. Ayaw lang nga flat good siya naghigda the whole day. Kaya para makasirculate ang dugo, no? Nya, i-exercise taman sa iyang makaya. Ayaw lang yung sunod bata pa man ang 52, no? Di pa pagin na yung luya pa kayo, no? Luya na kayo. So, mauna ang akong ikatubag. Ikaw pa ito katapusan ng pangutana. Mutuig na nga naglubog si mama. Luoy na kayo siya. Unsa man kahaygoy sakit ni mama. Na stroke o na mild stroke ba siya? Kalainan. Unsa may kalainan na? Unsa pa man ang among buhaton ni nagyod siyang amo na gyud siyang ipa-MRI. Pila man kaha. Mas maayo good Vanessa May nga may MRI yun, no? Ako ba kay balo kining magnetic resonance imaging depende sa area nga i-expose pero mo range ni siya from 10 to 20,000, no, ang bayad niya ni. Pero kining CT scan naani sa mga government hospital o kung ma-refer ka sa social worker free ra man ni siya sa kung pagkahibaw. So kinalang mamuduol gyud mo ani mga tao diha sa inyo, no. Cagayan de Oro City mo pero akong pagtuo mountain barangay mo, kaya habal-habal mang inyong sakyan, posible na mild stroke siya o nabay fracture sa iyang pelvic area or slip disc, no? Mao na yung mga masuta niya nato kung atong siyang subject for diagnostic procedure. So ayo kalimot ang iyang pagtaon o iyang mga electrolytes, kung naay mga vitamins, unsa naman diha, pagkaon gyud, no? Nutritional nga kuan intervention, mas maayo. Unya inyo siyang i-turn every 2 hours from side to side. Nang matulog siya. Ayaw lang nga permanente lang yun nga naka-flat siya sa higdaanan. Okay? Dool mo dihag mga influential nga mga tao. Na mga maluoy diha sa inyo katabang about this diagnostic procedure, no? Basta kining CT scan akong balikon barato ni siya kaysa MRI. Ug sa mga government hospital, pwede mo rin ihatag lang ng CT scan og libre. Okay? So, hinaot nga aduna na sa kami nakutong nga pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Eileen Bathan. Maingon nga daghang salamat gud sa inyong makanunayan pagpaminaw sa mga programa sa RMN. Napabilin kaming numero 1 dinhi sa Sugbo ug dako akong pagtuo sa Kabisayan ug Mindanao. Maningkamot ra gyud ko ug kami nga duha ni Atty. Eileen nga makahatag kami kolor kinabuhi, kadasig ug lights, no? Suga sa inyong mga sulat-suliran nga gipadala diri kanamo. Dili mangluod kung dugay kay mahatag pagdagad kay daghan kaayo mig dawat nga mga sulat-suliran. O dili maiko, maulaw kay kitang tanan adunay suliran. Once again, gikan kanamo sa Radio Mindanao Network, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Dagang salamat sa inyong makanunayon nga pagpaminaw o maayong adlaw.